Gidayeg sa administrasyon ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. ang panaghiusa sa mga pamilya sa politiko sa probinsya sa Hulo-Sulo. Kung kaniadto saba ang sulo sa mga away sa Abu Sayyaf ug militar, karon nausab ang dagan sa panahon sa maong lugar. Imbis nga mahadlok ang Marcos administrasyon, gusto na kini nga magbalik-balik tungod sa mga untouched natures nga makita sa probinsya sa Sulo. Matud ni Anwar Afam, ang hepe sa Land Transportation Office sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim, Mindanao. Gibati na sa administrasyon ni PBBM ang panaghiusa sa mga leaders sa nahisgutang probinsya. Ang panaghiusa sa politikanhong panag-indigay nakit-an atol sa iyang pagbisita sa lugar ni adtong milabayng adlaw. We owe these developments, especially sa ating provincial government, to our governor, Honorable Sakurtan, and the rest of the provincial government, Congress, na sila yung nagdadala ng mga iba-ibang development sa Sulu. Nakaka-amaze, nakakamangha na nawi-witness mo to at na ikaw mismo nakakakita at nakakaramdam. Sa iyang pagbisita, nautro na ang politikanhong lihok sa mga leader, butang nga nakalipay sa administrasyon. Usa sa mga kadagkuan sa Marcos administration nga si kanhing Gobernador Benjamin Luong nga karon usa na ka BTA Deputy Speaker sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim, Mindanao o BARM. So, ika nga, ang usapan namin na Governor Abdul Sakurtan, kami lahat ng taga-Sulu na members ng Bangsamoro Transition Authority, ika nga, we are very serious in looking after the welfare of the province of Sulu. Matud ni Luong nga swerte karon ang Sulu sukad sa paglingkod ni kanhing Davao City Mayor Rodrigo Duterte isip presidente sa nasod hangtod sa kasamtangang administrasyon ni Ferdinand Marcos Jr. Former President Duterte, ika nga, siya ang nakapatahimik ng Sulu. Of course, with the help of everybody. Pero ika nga, siya ang key. So, we are hoping, dahil maski nyo last month pumunta ako dito, umikot ako sa halimbawa sa municipality of Parang for 3 days, wala na akong nakita ni isa nagdadala ng baril. Except policemen and their forces. Ang kanhing maot nga kasanitian sa katawhan sa Sulu napulihan na karon og kalipay ug kasadya. Giingong halos kadaghanan sa mga sakop sa Abu Sayyaf nga misurrender sa gobyerno nahimo na nga kaabag sa pagbantay ug pagmintinar sa kahapsay ug kalinaw sa tibuok isla. Si John Amer Hussein Mangilin nga usa ka lumad nga taga Marawi sa Lanao del Sur nga karon nagdumala na sa sekretariat sa BARM Bangsamoro Transition Authority Consultation sa probinsya sa Sulu. Nang hingagha sa gipakitang pagkamaabi-abihon sa mga tausog. General is what you see is what you get. Ibig sabihin po, may isang salita po yung mga tao sa Sulu. Mababait po sila kung ano man ang dinalaman ng kanilang puso, sinasabi at in-express po talaga nila. Ang bagong direktor sa Sulu Police Provincial Office nga si Colonel Narciso Paragas nang hingagha usab sa malaparaisong lugar sa Sulu. Marami kasing mga magagandang beach dito sa Sulu. Yun ang mga alam kong pinupuntahan nila. Mas maganda pa yan kaysa dun sa Boracay. Pag napuntahan nyo yung mga beaches namin dito, magaganda yung mga tanawin dito. Gipasalamatan ni Colonel Paragas ang kabayanihan sa mga tausog nga nagpakita sa pagtamod ug respeto sa mga kadagkuan sa Marcos administrasyon sa matag bisita niini sa Sulu. Naglaom ang mga kababayan nato sa Sulu nga mas muusbaw pa ug mukatap sa tibuok kalibutan ang dako nga kausaban karon sa probinsya sa Sulu. Grace Alcunaba, Newsline Philippines. Stay safe!